Ayog saba ba kay maulaw ta diri oh. Ha, maulaw sa imong mata karon Kay pa ka mga maulaw. tao nakadungog. Ay, wa ko'y palabotan na nila. Kung makadungog na sila may nang may balan Apa kanila. sila kuan diri oh. Sige ka sibat-sibat. O, tanawara? Ingon ka na nanghid ka. Magi ka na nanghid. Apas may kasi mga asawa ikaw ba? Magkamong-among yung kagtao ba? Pre! Pre! Pre, tara ka ta pre kay kuan na, nagsugod na dito ba. Araw dito sa ubos no. Pre! Naglata pa kong lawag sa baboy, pre, kay... Labay kuan ng baboy nga. Pakaon, masig mula ka ako kasabang ko sa akong asawa. Uy, pre. Biyahe ra na diha. Maluto ra man na nagsiga man na diha. Tara na kay igsugod na dito. Kita no? Maluto na siguro ni murag nagay kuan dito halang-halang ba? Kay duha ka baboy man siguro tilang gihaw. Tara na ba kay nagsugod na dito. Tinadana na dito, naana sila. Naana sila ron dito sa ubos no, kani harag hulat. Biyahe ra na diha. Samantao kay sige makakatag anang linat ani mo diha, maluto man na. Tara na. Oh, asa naman po ka? Diba gisugo man ti kaglawog sa baboy? Naglata bitaw ko. Oh, ato na po kagpurok. Mahubog na po kayo ni uli. Umanasan ni mong sa baboy na kasi siglaglaag dito. Pag ikahuman na nagisugo na ako dito, kabalo ko na, uli ni mo hubog na po ka. Ay, sus, ay kung ka na. Kwarta, be. Kwarta. Isugan na po na namin mong kwarta dito. Oh, ano? No. Unsi? Una kuan, nakaminos na kagmay sa kuha. Ah, man to imong tinrabahuan. Asa man to? Naa sa hunos akong gikuan, naka-savings na na. Oh, basig gihatag na mo sa imong barkada daan. Ay ko katika-tika. Na dito sa mga pinilo gilungpitan. Wa man kay gihatag bisag pagpagwapa sa kuha gani, naning kamot lang ko kuha. Ano tagaan ta man kag pangpagwapa nga gwapa naman kadaan. Sus, humana sa nimong laog ay sa siglaag-laag dito. Testing ron. Maila na lo. Bisan paglata na, ani humana lang lata, laog itong baboy dito. Ay kung kuan ko anak, magsikag padala na imong barkada, una mo pa nimong barkada kaysa sa kuha. Minyo naman kay na sig barkada, una ha. Ninyo na Unsay lagi. gisugo nako tumana. Dito man bitaw ko na. Unsa day wa day ko ni kuan. Igor ka nang Ano lata. nga na magbinyo na ta magsige na tag pundo Bisan di sa pa. sulod. Kay ang trabaho gani humana sa Uma na gani na. laogi kaning baboy, kay napa koy mga trabaho Nga pakanon ni mo lan ko ng init kaayo. Ano ba mangita gyud kag rason ba? Mangita gyud kag rason. Kay gusto jud ka mo uban ang barkada nimo. Sabi ato nito nga mukaon mo tanaw sa kalingawan, magsige na tag puyo diri sa balay Ay mo ratag. sus, sayod na ko nimo, kabalo ko Damang nimo. na tambalayan. Humanin niyo, wa mo ilingaw, inom mo. Inig-uli, magyaw-yaw kay hubog. May tag mo uli, matulog ra. Ayay ka. Eh, kawas na po din mong asawa, pre. Usa man, makalakaw ka kadi ron, pre, nga. Marag open pipe ba ng baba si mong asawa? Oh, mag-aso-aso naman. Kasi naka-open pipe. Natural, yaw-yawan ko ni kaya kuha maning bana. Ug muli nagmahubog, ako ra gyapon problema. Kabi mo asawa, pre, pwede masabaan yung bayhanan, eh. Kabi, di man ka musugot, nga mula, agi mo ang bana dito sa bus, nga mga on, may di man na mahubog. Kung mahubog mong galing na, naaman ko mo alalay, anak, padulong na sa inyong balay, ihatod man ko nagtarong dire. Kung unsa na siya paglakaw, mura po na pag-uli. Mura man kagkuhan, oy, kadalo man mo nang may na makalagi mong asawa dito. Kabi po nimo kay stick tamari, oy, talawa ko. O, nananghit kong tarong sa kong asawa, gisugtan man gani ko nga palaagon ko sa bus. Yan ni ana, guys, nga dalay mong pare dito. O, ingana ang kuan, mga asawa sila bana, dapat ikaw, sugtan po nimo imong bana pod. Kami ra man sa bayad duha. Eh, sugti na ba? Kay mo lakaw na mi. Tara. Hoy. Mayo ka ha kay kaako kag sibat-sibat ana balay. Abi na kung nara kasluyo nagbuga kag kahoy na ka dire. Ano ni apas man ka? Eh, Kabalo kang nagkuaning bata, magsige kag lakaw-lakaw. uli dito makainit kay ba? Mas may pa ka maniguro kag ato nimo dito mukaon ka dito nya kami dira bisag bugas wala maniguro ka mabusog ka dito nya kami dires balay. Nagdala man kog silupin kaya kung Lupin sa imong mata mo day na sibat-sibat day ka. Patik-atik kag ato luyo kay Sibat. manghagbas magbugag kahoy nya nara day ka dire. Nananghit ko ba? Sibat-sibat day ka mo day trabaho nimo sibat-sibat. Ayo kay sibat-sibatan ako nimo ron. Maniguro kag imuha mabusog ka nya kami sa imong anak wala way gikaon, gigutom. Ikaw busog. Kuyawan nimo guna-huna no kuyawa gyud nimo. Maniguro na kag imuha ron. Ayog saba ba kay maulaw ta diri oh. Ha, maulaw sa imong mata Kay karon pa mga ka tao maulaw. nakadungog. Ay, wa ko'y palabotan na nila. Kung makadungog na sila may nang may balan Apa sila kanila. kuan diri oh. Sige ka sibat-sibat. O, tanawara? Ingon ka na nanghid ka. Magi ka na nanghid. Apas may kasi mga asawa ikaw ba? Magkamong-among yung kagtao ba? Utro man po na kayong may pananghid. Pre, tara. Ikaw, kay ulitaw man kay pa ka mong minyo. Ikaw na ito, kaya man kay kabilinggan. Pre, pag minyo pa mo, una ra ko ninyo no.